We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Yeah. Ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda kang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central o Eastern Visayas ug live sa GMA Complex sa Dakben, Sugbo. Ako si Alan Domingo. Suspitsado sa pagpatay sa 10 anyos nga si Kiara May Namanama, nasikop na sa Talisay City Police kaganina. Suspitsado mi angkon nga nagbinugtong siyang mihimo sa krimen. Ang detalye adunay live report si Femery Dumabok. Fem. Yes, Alan, usa ka 18 anyos nga lalaki ang nadakpan sa Talisay City Police ganihang buntag dito sa Barangay Campo 7 sa lungsod sa Minglanilla. Yes, Alan, ang maong suspisado ang niangkon nga nihimo sa maong krimen. Samtang, Alan, karon sa hapon, gilubong ang biktimang si Kiara May Namanama. Ang dinakpan gila sa kapulisan nga si Ayan Bakuli, 18 anyos, taga Barangay Magaway sa siyudad sa Talisay. Apan matod sa mga pulis, ni Suwayog Ikyas ang suspitsado ug dito na nila nasikop sa Campo 7 sa lungsod sa Minglanilla. Matod ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, nga doon na sila'y pito ka mga saksi nga nakuha og puro si Bakuli. Ang gitudlo nga katapusang nakitaan nga karga ang biktima. Gani matod pa doon nagyay saksi nga nakakita sa paghimo sa krimen. Nakakuha kita og mga witnesses nga positively identifying ani nga suspect. Muning the day after, manhunt operation conducted sa itong mga investigators. And finally, ganinang buntag through information from my concerned citizen at Barangay Campo City, Minglanilla, na nakuha ni siya ang kining atong suspect. Ang dinakpan ni angkon raw sab siyang gihimo, matud pa gikan sab siyang naligo sa sapa sa dihang iyang gikatagbo ang bata. Unya mo ay nasud siyang unahuna ni tungtungura nga sundan kini o galit lang gituok dayon gilumsan sa sapa. Muguna ko kailan niya ba? Muna sunod-sunod nga may bato na niya. Naligo na. Dayon. Muna sunod-sunod na nga masundan ako siya. Padawang siya ulit. Mundog, isundan ako siya nga ito. Dayon. Ako siya gito. Hindi ko anaw sa tubig. Mundog, idaan ako nga ito sa babaw. Dayon. Mauna. Asam sa dapit ang magigilagtan. Ngayon na sa kuan. Dapit manggahan. Iyang gidugang nga siya rausab ang nagtago sa biktima sa gamayng langob. Human sa itabo, nagbasol siya siyang gihimo apan wa siya plano nga muikyas. Ngayon, anong kanya po sa ilo? Sa pamilya. Mungipon. Basta lagi na ako nga nangibuhan na to. Si Bakuli ni angkon nga tigamitan siya og nadiling drogas. Apa na magidikanan sa sospek di katuo nga mahimo kadto ni Bakuli ang maong krimen. Di mi katuo gid kay di man sila sa lagan gud. Yeah. Nga nuna na himo to ni anak ba. Wa gi mi na daho mi na mao na imbuhaton. Nga mo sa buhatan on katong kuan ni anak ra man siya nga. Iyara ko nang nakita ang bata. Wa man siya mo angkon dayon gud nga mo na yang naibuhat sa bata. Nakita na ko yung bata nga naglingkod, nagkaon og lubi, mura na istoryahan niya. Pero sa mga bati nga, siya may niangkong siya nga siya ni buhat. Sakit kay para na ko. Eh, manong nabuhat na niya.
Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas daling ni bisita sa Talisay City Police Station. Gikomend ang kapulisan ug nipasalig nga ihatag ang gisaad nga reward money sa mga nakatabang pag-ila ug pagtultol sa suspek. Grabe ang kasakit sa pamilya. Ang ila rin yung giingon ako na mayong tamadakpan lang na mayor. Dakpan yun na kay dili na pwede na naa sa sosyedad ang inuwan ng pagkatao. O karon nadakpan na o ginahot unta na na mapriso na ni siya o dilinan ni siya manghilabot o laing mga tao diri. Karon lang hapon gilubong na si Kiara May. Sakit man apan ipasalamat ang iyang maginikanan nga dungan sa paglubong sa ilang kamanghurang anak nakabutosab ni ini ang hustisya. Ala na maong suspitsado paryente ra usab sa biktima. Gikonsiderar na nga case closed kini samtang giandam na ang kasong murder batok sa suspitsado. Gipaabot na lang sa kapulisan ang resulta sa autopsy alang na kabahin sa kung gilabtan bagyod ang biktima kay arang usab sa pagbasaka og kasong rape. Samtang alan ganihang hapon na usab gilubong dito sa poblasyon cemetery ang maong biktima. Daghang salamat, Femery Dumabo. Duha ka managigan lang nag-motorsiklo patay dayon human nila Dasmagi. Ang usa ka dump truck na hitabo kini sa National Highway sa Barangay Lutak, siyudad sa Naga. Ang mga biktima kinsagi ka head-on collision sa dump truck. Ilang silang Floyd Basidiote kinsa nalatayan good sa truck. Ugang angkas nining si Winston Dilarama ang duha gikan sa Toledo City. Samtang ang truck nga gimanihon ni Roland Alperez gikan sa siyudad sa Naga o Padong sa Toledo City. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang ipasakang kaso patok sa driver. Mga barangay kapitan sa Dakbayan Sugbo gitigom sa Emergency Operations Center kung EOC tunod sa nagsakang kaso sa COVID-19. Samtang home isolation, gidasig alang sa mga magpositibo nga asymptomatic o kadtong adunay mild symptom. Ano yung report? Gituki sa mga kapitan sa 80 ka mga barangay sa Dakbayan Sugbo upan sa mga opisyal sa Department of Health o Emergency Operations Center. Gipangitaan nila og pamaagi nga mapugngan ang subling pag-uyanap sa virus sa kabarangayan sa syudad. Admitido ang DOH ug ang EOC nga paspas ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Kun kaniadto gidili ang home isolation karon mauna kini ang girekomendar sa EOC. Hinoon, giandam ng daan sa Cebu City ang mga isolation facility kun gikinahanglan yon. Nga kanang mga barangay nga adunay mga condominiums, na mga townhouses, na mga subdivision, at least ma unburden sila ng lapita because we will be directing this establishment nga they have also to take care of their own, especially in the context of home iso. We are actually promoting now home isolation unlike last year, no? Nga dili gyud pwede i-extract tanan nga nag-positive, tanan nga mga contact trace, no? Ibutang nato sa isolation or sa ato ang mga TTMFs. Pero karon dili na. Samtang masingusgan pa ang information dissemination sa kabarangayan ug pagpahinumdom sa mga tao nga angayan nga himuon aron malikay sa COVID-19. Abagan sila sa Cebu City Police Office sa pagdisiplina sa mga tao aron mosunod yun sa minimum health protocols. Karon andam na gyud ang tanan nga station commander sa tanan police station nga mo-request ang kapitan, ang chairman sa peace and order para sa rubing sa mga tanod ang mo-team lead ana usag ka pulis. Iwasan lang natin yung mag-violate doon sa mga protocols. Samtang iklaro ni Dr. Mary Jean Lorice, ang chief pathologist sa DOH-7, nga bisan ugwa pa'y natala nga Omicron sa Central Visayas, apan dili layo ang posibilidad nga nakasulod na kini sa rehiyon tungod sa paspas nga pagkatap sa COVID. Hinoon, luag pa kuno kaayo ang utilization rate sa matambalanan nga nakatutok sa COVID. As of the moment, for the private hospitals, it's less than 15% ang ato ang critical care utilization rate. Although sa government public hospitals nato, nanata sa 60%, pero tanawon nato ang difference. Ang Cebu City adunay 564 active cases niadto lang Enero 10 base sa record sa EOC. Diin 137 ang bag-o og 0 death. Miabot usab sa 26% ang positivity rate nga taas kaayo itandi sa 5% sa WHO. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.
Posibleng gipahimangnuan sa mga traffic officials, sa mga driver o operator, sa mga pampublikong sakyanan. Ngalikayan yun ang overloading karong panahon aron dili magatampo sa pagsaka pa sa mga kaso sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Bawal ang sikit-sikit, labi na gyud ang magbarog sa mga pampublikong sakyanan. Kini ang subling gipahinumdom sa mga opisyales nga angayang tumanon labi na rong panahon nga nagsaka ang mga kaso sa COVID-19. Sa pagsusi sa GMA Regional TV sa Mandaue City, among nabantayan nga dili gyud hinon kaayo daghan ang mga pasahero ug natuman gihapon ang allowed capacity sa mga sakyanan. Hinuon, dili kadto peak hours o oras ting sakay. Sa meeting karong bag-o, tali sa tagduma sa Committee on Transportation ug sa taga-Traffic Enforcement Agency of Mandaue kon team, maokini ang gituki. Ang gitugot sa LTFRB, 70% raman ang total capacity sa sakyanan. So, ato nang ipa-implementar o balik. Mas grabe ba kuno ni manakod ang kuan, Omicron? So, at least makapreventa. Matud sa team, daghan ang random checkpoints kay ilang gihimo ug duna pa yung mga COMELEC checkpoints. Ang ilang rason is dili sila kapugong sa mga musakay. Pero di magawin na muabli ilang pultahan kung way pasakyon. Muna yung mong giingon nila. So, depende na ninyo. Basta amoging i-strictly implement ang social distancing. Sa Mandaue, ang mga madakpan sa overloading o wala pagtuman sa health protocol, makamulta og 1,000 pesos. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. 90% sa mga panimay sa barangay Kauoy sa isla sa Olango direktang apektado sa bagyong Odette. Muka pinusam sa 500 ka mga pamilya ang apektado. Siluan meron dina sa dugang detalye. Mituyo pagbisita sa Lapu-Lapu City Hall si Kapitan Rolando Amorin sa Barangay Kauoy, usa sa mga barangay sa isla sa Olango nga gipalukapa sa bagyong Odette. Nakaduso na unta sila sa talaan nga nakatala sa 494 ka mga pamilya nga direktang naapektuhan sa bagyo ug nasusi na usab kini sa City Social Welfare and Services. Apan nadugangan kini og 8 ka mga pamilya. Subay ni ini, mituyo pagduaw ang kapitan aron maduso ang dugang talaan sa mga biktima sa bagyo. Ang barangay Loitan kayo kay labi puros na guba ang daplin sa baybayon hasta sa ibabaw. Yang among mga floating dito, purot ang tanan. Natubag na ang panginahanglan sa pagkaon sa mga mulupyo sa Dakbayan tungod sa mga food packs nga gihatag sa Dakbayan ug sa ubang pundok nga mitabang kanila. Apan giangkon sa kapitan nga labing kinahanglan kaayo sa ilang katagi barangay mao ang financial assistance nga ilang magamit sa pagpabarog sa nagusbat nga mga panimay. Ang talaan nga giduso ni Amorin sa Dakbayan mao'y basihan kun kinsa ang mamahimong kalipikado nga makadawat sa tag 5,000 pesos nga financial assistance. Samtang ang 90% sa mga panimay sa iyang barangay mihapla gayud. Ang 10% niini lakip na ang iyang panimay nagpabiling nagbarog ug may kadaot nga ginagmay lang. Among barangay hurot ang tanang gamit namo. Oh, ang suod mo natong tubig nga dool biras baybayon. Oh, dito lapo sa bintana. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Pinaspasay ang pagpamakuna kontra COVID-19 nga gihimo karon sa Dakbayan sa Mandaue. Dugang vaccination site ang giablihan aron masilbihan ang publiko. Ang detalye atong Sairan, uban ni Nico Sereno. Nag-abot-abot ang mga tao sa Mandaue City Health Compound alang sa COVID-19 vaccination. Napuno kini isip usa sa mga vaccination sites sa Dakbayan. Hinuon bukas lang kini sa adlawng Martes ug Miyerkules. Sa mga sites, gi-cater ang second dosers ug mga magpa-booster shot. Aminado ang City Health Office nga daghan ug backlog nga apason sa COVID-19 vaccination sa Mandaue. Nahunong ang pabakuna human sa pag-igo sa bagyo. Nag-try mig-open og more sites sa barangay. So every day we have
2 to 3 kanang off-site vaccination clinics, including 2 barangays per day yun na, para ma-cover up na to ang kakulang sa atong vaccination post. Dere, this is also our effort to try to decongest. Sa datos sa City Health, hangtod kagahapon, kapin 10,000 pa ang nakapa-booster dose. Gamay kaayo kini, itandi sa 216,000 kapin ka mga fully vaccinated individuals. Gidasig nila ang mga tao nga magpabakuna na. 200,000 kapin, kay especially na shorten ang interval sa atong booster doses. Expected na unta na sila magpa-booster. But as of yesterday, naabot pa may 10,000 kapin pa nga nagpa-booster. So, morning, all the more, may encourage me na magpabakuna na gidunta, get boosted na kay karon nga nagsaka na sa datong cases. Gibutyag ng daan sa City Health Officer nga nangita sila ug additional sites nga mamahimong vaccination areas sa Mandawi. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Himsog nga bata babae ang gibilin sa punuan sa Manga. Ang bata gibanabanang tulo pa lang ka buwan. Nakita ang kini sa usa ka residente sa Barangay Enrique Villanueva sa lungsod sa Siquijor, lalawigan sa Siquijor. Ang baby girl giputos og lampin og gibutang sa karton. Diha nakita ang matod pa sa nakakita nga nakadungog na lang sila og hilak sa usa ka bata. Ang makapatandog sa kasing-kasing kay ang bata gibinlan og suwat sa inahan. Namilin-bilin ang mama nga dili siya taga Siquijor. Gisaysay niya nga ang sirkumstansya nganong naadto siya sa isla. Nakasuwat pa gyud og nanugon kini nga pabunyagan ang bata, iparehistro og mihangyo sa ipangalan sa bata. Nangayo usab siya og pasaylo sa baby girl nganong gibilin niya kini. Gani nakasuwat pa kanus-a gihimugso ang bata. Gikadakdang itugyan ngadto sa Department of Social Welfare DSWD 7 ang bata samtang nagpadayon ang pakisusi sa kapulisan sa pag-ila sa inahan sa masuso. ARC Hospital nga mao'y COVID hospital sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nakaangkon usab og grabing kadaot atol sa bagyong Odette. Si Loan Merondina sa report. Ngadto sa 70% ang danyos nga nahiaguman sa ARC Hospital atol sa bagyong Odette. Ang naasoing tambalanan unta ang adunay labing daghang naka-allocate nga COVID beds sa mga hospital sa Lapu-Lapu City. During the typhoon, we had mga 30, almost 30 beds na papainom-dong din mabat. Mo't yung struggle na mo, ang challenge here at was, guba ang hospital o niya, di sa ni makauli ng mga pasyente ha, kay di man magian ang mga dalan. But we found a way, grabe kayo o kanang effort ang tibuok yung hospital ato, all, everyone involved. And then we had to close it for one day just to make sure nga ma-safe pa na. Hinoon gipahibaw sa Ancillary and Personal Director sa ARC Hospital, Noel Chu, nga sa pagkakaroon, padayon ang ilang pag-ayom-ayom sa mga nagubang bahin sa tambalanan. Hinoon andam na silang maka-accommodate og 33 ka mga COVID-19 patients. Sa wala pa ang bagyo, may 58 ka mga COVID beds nga gitagana ang tambalanan, lakip na niini ang sa ICU. Sa pagkakaroon, may tulo na ka mga COVID-19 patients nga na-admit sa tambalanan. Apan labaw ang gikinahanglan nila karon ang dugang mga nurse. Unlike sa katong pagbutog sa COVID sa sinugdanan, wamang giban manggod naman tayo travel ban niya, giban ang deployment sa mga nurses. Pero karon nga open na kayo ang recruitment and travel, so daghan sa to ang nurses nang lang yun. Uba ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina, Balitang Bisla. Usaka babae misaka sa cell tower dito sa Barangay Tutulan, lungsod sa Dawes, lalawigan sa Bohol. Nakurat ang mga residente sa dihang kalitlang mikatkat sa cell site. Ang 20 anyos nga si Jessa, dili niya tinuod nga pangalan. Matod siyang kapuyo, wa mahimutang si Jessa kay gibuli kuno siya sa mga bata. Sumapa, doon na sa ginigihambin nga sakit sa pangisip. Dali nga nakatawag og panabang ang mga tao kay gaandarman ang maong tower. Miabot ang Dawes Emergency Response Unit ug ang kapulisan nga naka-standby sa lugar. May nalang kay mikanaog kini sa tower nga walay touch sa salawas. Gani wa na kini dad-a pa sa ospital ug gidala na lang sa iyang kapuyo pauli silang balay.
Nagpadayon ang serbisyo sa mga sundalo sa mga dapit ng grabing napiktuhan sa Bagyong Odette. Sairan nato ang detalye nini, pinaagi nining report. Sa kadako sa kadaot ng ibugna sa Bagyong Odette, nagkinahanglan yod o igong persa aron makaabot ang serbisyo ng atos katawahan. Lakip nini ang abag ng himo sa mga tropa sa AFP Visayas kuman, ilabi na sa 7th Regional Community Defense Group. Sila ang unang mirisponde pinaagi sa paghawan sa mga agianan diin na nga tumba ang mga punuan sa kahoy o ang mga postes kuryente. Lakip sa ilahang na ato ang isla sama sa Hilutungan Island sa lungsod sa Cordova. Ang atong area sa 7th RCDG is within Region 7, including secure. Then ang piktuhagayo is Southern Cebu, Bohol, and Negros Oriental. Yan ko ni Colonel Edgar Mangabay, ang group commander, nga apiktado mismo gani ang ilang mga tropa apan padayon gihapon silang nagserbisyo sa katawahan sa Tibuok Central Visayas region nga gikusukuso sa Bagyo. We will assure the public na kami naapirmi mutabang anytime nga kinahanglanon na mo serbisyo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagkahanay na sa pagpangandam ang kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa ipaigayong motorkada sa Sabado sa gabi subay sa kapistahan sa Balaang Bata. Si Luan Merondina sa report. Ganihang buntag, gipahigayon ang coordination meeting uban sa mga representante sa Basilica Minore del Santo Niño, kapulisan, dakbayan sa Lapu-Lapu ug mga representante sa Virgen de la Regla Shrine ug sa Our Lady of Perpetual Help. Usa sa nasabutan nga usa lang kasakyanan sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang tugutang makauban sa convoy nga mauban sa motorcade. Apan kutob lang kini sa utlanan sa dakbayan hangtod sa lungsod sa Cordova. Adunay 50 ka mga traffic enforcers sa City Traffic Management System kon CTMS ang ipakatap sa rota sa motorcade. Sa last week nga dry run 30 minutes ra. Oh, pag-abot og first bridge going to Cordova, 30 minutos ikot. Paspas ang dagan sa motorkada nga moabot sa 20 kilometers per hour nga ubanan sa mga speed cop aron moiway sa mga makaali sa daan. Gituyo kini aron kalikayan ang paghugop sa mga deboto sa rota sa motorkada. Utubrasada nga tong jurisdiction dito sa may Takan ra. So, i-turn over na to sa Cordova. Sila na sa bahala dito. Sa Tigom, nasabutan nga walay tukurong altar pahinungod sa senyor sa rota sa motorkada. Hinuon, adunay altar nga ibutang sa tiilan sa First Mactan Mandawi Bridge ug sa mga gate sa VDR ug sa Babag Parish. Apan muhunong lang ang motorkada sulod sa tagduha ka minutos sa VDR ug sa Our Lady of Mother of Perpetual Help sa Babag. Itapod, makaplan po ta. So, at least maura na ang magian. Maybe sa it's for the best pod kay labi na magkataas na atong cases aron ilan sa daghan kayo ang tapok pod. Kabahin sa pagpangandam ang pagsayaw sa Lapu-Lapu Performing Arts samtang nagdanga-danga na ang imahin sa Balaang Bata. Giawhag hinuon ang mga deboto nga magdala sa ilang kaugalingong imahin sa senyor. Mga banderitas na lang sa usa ka pribadong kumpanya ang iapod-apod inay magdayan-dayan ang dakbayan tungod kay mas adunay importanteng giatiman ang dakbayan sa mga dapit nga apektado sa bagyo. Beren sa regla og ang Babag maghimo sa altar. Then maybe they can bring their Santo Niño with them if they line up along the streets. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Aron dili na magtupa sa syudad sa Sugbo ug sa Basilica mismo, nagnobinaryo kang Senyor Santo Niño ang tagduma sa usa ka parokya sa Mandawi City ug para mas mapaduol pa sa katawhan ang misa, gihimo usab kini sa usa ka kapilya. Ang report ni Nico Sereno. Ikatulong adlaw karon sa misa nobinaryo kang Senyor Santo Niño sa St. Therese Chapel sa may Zone Sikwa, Barangay Paknaan. Daghan ang nanimba ugani ang uban sa gawas na lang mipuesto. Ang nobinaryo sa kapilya gilusad sa ilang kura paroko
aron ang mga deboto dili na muadto sa simbahan o bisan sa basilika sa Cebu City. Dili na sila makagasto pa o pamiliti apan makapangaliya gihapon. Elisod kay sudlon basilika po. Elisod. Anong ka na akong yangis lang? Ay lang di ato rito niya. Plite pag yung kayo. Naalay lang ta sa ginagmay lang eh. Inato. Paris priest nga ka ng kugihan yung kayo. Unya nga ka ng iabito hatagan og misa ang kanang mga gagmay nga kapilya. Although amo lang yun gi-follow ang mga protocols like social distancing. Makita ang hugot nga debosyon sa mga manimbahay nga mipadangat sa ilang mga pangaliya o pasalamat sa balaang bata. Kini ang unang higayon nga nagmisa nobinaryo kang Senyor Santo Niño sa maong kapilya. Pasabot sa pari nga karong panahuna daghang naagi ang hagit ang katilingban, angayang pahugtan pa ang pag-ampo ug pagtuo. Gipahimug-atan niya ang epekto sa pandemya ug ni bagyong Odette sa mga residente. Ako na lang musuro eh. Labi nang yung panahon sa pandemic, kanang lagi sila kadangpan nga pagtuong ang kadangpan sa ulugon. Unya, daghang po na nga igo sa Baguio na Odette, daghang pang mabalay dili gani nga o pagani maayo. Sa Santo Niño Parish, Labugon ug Paknaan mismo, padayon sab ang misa nobinaryo dungan sa schedule sa basilika. Sa unang semana pahinuon sa Pebrero nila sa ulugon ang ilang mismong kapiestahan alang sa balaang bata. Samtang nangandam na sab karon ang taga-Traffic Enforcement Agency of Mandawi sa motorcade sa imahe ni Senyor Santo Niño nga muagi karong Sabado sa Dakbayan. 68 ka-team personnel ang i-assign alang sa kalihukan aron masiguro ang kahapsay sa trapiko. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ipigto sa bagyong Odette, padayong nabatyagan ilabi na sa presyo sa mga palaliton, presyo sa karne misaka usab, samtang ni Mino Sinoon o gamay ang presyo sa isda. Atong sairan ang detalye sa report ni Femery Dumabok. Puno-puno na kini mga stalls sa gibaligyang karne sa baboy sa Tabunok Public Market sa Dakbayan sa Talisay. Apan matod sa mga mamaligya ay nisa kapag yun ang presyo matag kilo sa karning baboy gikan sa 10 pesos ngadto sa 30 pesos. Ang matag kilo sa boneless pork chop ug uban pa, tag 220 pesos na, samtang tag 220 pesos ang kilo sa paa. Matod pa, epekto pa kini sa bagyo kay dugay na balik ang supply sa kuryente. Wala pa'y sigang kuryente. Oh, sa una niya. Grabe yun kamahal. Pero ang sama napugos na po yun. Ah, mapugos yun ta. Kinahanglan man yun. Hinoon presyo sa isda guban pang seafoods ni barato o 40 nga to sa 250 pesos matag kilo. Sama na lang sa bangus nga tag 240 pesos ang kilo human sa bagyo apan karon tag 200 pesos na lang. Ang sasa kani ato tag 300 pesos ang kilo karon tag 180 pesos na lang. Ang rumpi gikan sa 400 pesos karon tag 220 pesos na lang ang kilo. Budburon, tag 250 pesos kaniadto karon tag 160 pesos na. Ang duhaw, tag 380 ang kilo kaniadto karon tag 300 pesos na lang. Ang lapu-lapo, katamba kong kito nga tag 450 pesos ang kilo karon tag 350 pesos na ang kilo. Ang bilong-bilong ug tabaro nga tag 330 pesos nitong Disyembre karon tag 180 pesos na lang ang kilo. Ang nukos ug pasayan nga tag 500 pesos ang kilo niubos ng presyo sa 340 ug 400 pesos ang matag kilo. Ang lambay nga tag 600 pesos ang kilo karon tag 350 pesos na lang. Matod sa mga naninda, hinay-hinay nang nabalik sa normal ang presyo kay ubay-ubay na usab ang nakabalik sa pagpanagat. Arang-arang naman. Tipis sa una ba mamahal. Kay murag na daga naman isda. Kung panahon ni Odette ma, mamagayto na nagat kayo. Ay, babawd. Ah, ganang lang yung isda. Kayo nga, kuwan. Nga high blood. Pero muna karoon, pasalamatan tang ni... Oo, pasalamat ha. Ni gamay, barato-barato gamay. Gamay rapon. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gitan sa gobyerno sa Dakbayan sa Mandawi, magkadawat gihapon ang ayuda ang mga City Hall personnel
nga labing napiktuhan sa Baguio apan di pakuno sila mauna kay i-prioritize ang mga konstituwente nga nagribehan usab. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Atul sa flag raising ceremony sa Mandaue City Hall, gipasabot ni Mayor Jonas Cortez ang palisiya kabahin sa paghatag og ayuda sa mga biktima ni Bagyong Odette. Giuna pa sa pagkakaron ang nagrabihan ng mga residente sa syudad, labi na kato mga indigent population nga walay ikasarang. Ang mando Dios Presidente nga ang katong below income mao na nga manghangyo ko ninyo dinhi sa Mandaue atong unahon. No, di na ta magsigig pangutana. Ngano? Gipamahayag kini ni Cortez, taliwa sa mga pangutana, nganong wala panhatagan og ayuda ang mismong mga trabahante sa City Hall. Kay ang uban bansab, nakaangkon og grabing kadaot sa ilang mga Pinoy-anan. Unahon na to ang katungwain tay ikapalit. Way ikapalit pagkaon, way ikapalit oksin. Maayo gani arang-arang ta nga doon na tay sweldo nga madawat. Asa may ato? Ayuda o sweldo? Apan gipasalig sa city government, dili mapasagdan ug mahatagan gihapon og ayuda ang city employees, labi na mga job order, clean and green personnel ug barangay health workers. Mangita og paagi ang LGU alang sa pondo. Samtang nangayo sab ug pagsabot ang mayor sa katawhan, nganong dili madali-dali ang pag-release sa uban nga ayuda ug may mga verification pa nga gihimo ang dakbayan. Ang gusto mo sa mga tao, immediate dayon ang tabang. Uh-oh. Which is in as much as gusto ang atong pangagamanan nga madali do na masay di manggod nay proseso nay validation sa lista kay nay uban nga nagpalista nya dili day ko ano. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ayan, sugod Enero 16, Domingo, sa Lasay, sa Buntag, ang tanang departure sa domestic o international flights si Balhin una sa Terminal 2. Kinisamtang padayon pa ang gihimong pag-ayom-ayom sa mga nagubang bahin sa airport atol sa Baguio Odette. Hinoon ang domestic arrivals magpabilin gihapon sa naimutangan niini sa Terminal 1 South Wings kay minus lang ang nahiagumang danyo sa Baguio dinidapita. Samtang international arrivals, magpabilin lang usab sa Terminal 2 arrivals. Kini aron usab, masubay gihapon ang mga protocols hindi patuman sa IADF. Ang GMR, Miguwide, Cebu Airport Corporation, ang nagdumala sa Mactan Cebu International Airport, wa pamuhatag o tataong danyo sa airport atol sa pag-igo sa Bagyong Odette. Nilingkod na ang bagong Pangulo sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Ernesto Salvador Tagle. Kinsa mao'y mihulip kang Police Colonel Josefino Ligan, ipadayon niya ang mga programa nga nasugdan siyang gisundan ni opisyal ug himuon usab niya ang pagsiguro nga mapatuman ang kaham sa ugalinaw sa Cebu City. Lakip sa tutukan niini ang kasaulugan sa Sinulog Festival 2022 bisan kon ipaagi kini sa online celebration. Apan, buot ni Colonel Tagle nga masiguro nga mapabilin ang kahapsay ug kalinaw. Ang gagawin is online na lang. Yes, so, virtual celebration. So, that's why medyo dapat mag-ano na lang. We'll stay at home. Nakatabang ang slow protection sa Bukirang Bahin sa Sityo Mahayahay sa Barangay Busay, Siyudad sa Sugbo aron. Mapugan ang pagkatagak sa mga bato-bato o pagkaluka sa punuan sa kahoy na nahimutang sa Bukirang Bahin sa Dapit. Nagabuntaog ang mga kahoy ang posibleng makaliunta kini sa daan sa Busay nga mudusot sa Cebu Trans-Central Highway kung nahitabo mang naluka kini. Ipahibaw ni George Basadre, ang team leader na subcontractor nga plano nilang butangan og mga semento ang mga punuan sa kahoy nga katakilid aron dili na kini maluka og matagak sa karsada. Ika-21 nga kasumaran sa charter day sa dakbayan sa Talisay yanong gisaulog kanilang buntag. Ang kalihukan gibuksan na pinaagi sa pagsaulog sa Santos nga misa at tubangan sa Talisay City Hall. Gitampungan kini sa mga opisyalis sa syudad, mga kapitan, department heads, kapulisan o kabumbiruhan,
sundan kini sa flag racing dayon paghatag og mensahe ni Talisay City Mayor Gerard Anthony Samsam Gulyas sa iyang pamahayag iyang gihulagway sa kadaghang kalisod nga iyang nasugatan sa una niyang termino isip mayor nga naglakip sa COVID-19 og sa kadaot nga gihatod sa pagyong udet. Hinahina hinoong nakabangon ang dakbayan tungod sa pagtinabangay sa tanan. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga tagko ug mga nagunang balita sa rehiyon ug gikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV. Balita bisdak buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo ug maayong hapon mga kapuso.